Nagabalaka sa imong gugma, tungod kay si Jesus man nag-andam sa atong puloy anan salig sa saan nga dili mo lugar. Tanan kong pangandoy sa kinabuhi, ang hingpit nga kaluwasan nga maoy gihandom sa tanan, ayaw usiki kining panahon sa pagpili. Sa adlaw sa iyang paghukom, bisan kinsa ka man kini imo nga tubangon. Sa adlaw sa iyang paghukom, kita musinggit ka ang balos makatarunganon salig sa saan. Ayaw pagbulag bisan sa kalisod ang pinganog, andamo ng kalag matud ang saan nga dili mo lubar. Sa adlaw sa iyang paghukom, bisan kinsa ka man kini imo nga tubangon. Sa adlaw sa iyang paghukom, kita musinggit nga ang balos makatarunganon salig sa saan. Ayaw pagbulag bisan sa kalisod ang pinganog, andamo ng kalag matud ang saan nga dili